Say hi guys. Kyoto Bibi guys. Hi guys. Hi guys, gana ang kamot. Ano pud? Ano nimo? Sige, sige. Anak ng tig. TikTok. Sige. Hi guys. I'm Emil Garcia. I proceed. Garcia de ka? Si ay, parinti mong gwende ay. Di sad. Kalahi lang. Pero ang dugo na mo, buhol ko. Asa dapit bohol? Sige yan. Batay, di magyug ka maulan nante kaya ang imong kalo duha. Duha ka mo kalo ni tatay guys. Naay guys oh. No, gisapaw yun. Nakalimutan ko yung isa. Ngayon, dinubli ko na. Unsa na siya tay di ko kasawat. Kalimutan mo na yan. Sige lang. Huwag kang maligan. Bisaya tay. Pasko na gyud tay. Labo ng kausap. Tatay guys, ay inom og red horse. Ikaw. Adik ko ay. Di ko mahilig anak tay. Saka, din mo naman. Negros. Na ako yung maguwang nasa buhol sa Daguhoy. Diyan pa yung distansya ng naguhin na mo. Sa Inabanga ba? Ilang lungsod? Inabanga. Inabanga deh. Inabanga? Ay, ilang address kay Cruising Kawayan, Daguhoy, Inabanga, May Bohol. kawayan. Oh. Nagmaistra kong... Kato na ikagira ba? Na ikagira. Ako, isonda ka. Hindi ko matalas. Wala kay uli-uli, tay. Saka nag-COVID. Pero, okay naman nga po ng... Kinabuhin ako na rin. Oh, mas maayo. Mo? Kaya po tao, may mga hinanglan. Huwag nang hinanglan. Maghanap po cellphone ng mamay. Napagani tulo ay doha ato. Okay, baligya niya ma? Wala ay, mupalit to magani ko. Ima din yung biligya, autay. Naman nga po yung cellphone. Pero, Kaning ani tay kay gamit man din ako kay tay. gano'n? Sa vlog ba, vlog. May mga display ka? Dili ba sis boy? Kanang vlog. Unsa day na gamon ninyo? Unsa day na? Budiga sa? Unsa budiga sa? Sa Bintan. Wala din may trabaho ron. Ha? May nalingaw ra ko ninyo ba kay hingsod magud mo. Ari sa mi ay.